Anya laki din! Anya lakit din ti pudot ti panawon na yan. Kadigdigos ko lang, aglingling utak manun. Kay, apay nga asyak toong tamong bakit? Saan ka ngungungtan? Ibagbagak lang ti marikrik na. Tauray si ka, permitilingit mo. Kawan, kita man, ora lag tadilingid ko na. Kit sa anak mo lata nga agungat. Ay, mahay blood akong atalaga gapu iti pudot ti panawon. Ipaturong ko man lang ang king kada ito electric fan. Ay, saan? Ah. Diyak kayat ti ag electric fan. Tanapudot ti angin, arumrumwar dito electric fan. Hungar. So na saya tlatan nga depuntan. Kit agtugaw ta. Dito salas asitatal na. Awan ti agong ungat. Awan ti agrik-reklamo. Paypayan nakman, Jose. Anya, paypayang ka. Apay tulang ka. Oh, at iti karton. Pangpaypay mo kanya. Uunay matirigat ko na ya. Kit agpada talang apirmi ang mapudpudutan. Bakit? Nyamat eh. Ni, agsaw ka na, Pedro. Itay ka pa anak katakter iti sangwanak. Kunam nga da ibagam. Ngam di ka maagsasaw. Anya ka laki din. Jak nga rod maisa o ti kayat ko nga ibagamanaw. Kabailam da ita. Apay asaan mo ama isa o. Na, ni. Nagsabi ka mo tan. Tumalna ka man. Ang mga noada makakita ng ibagada abakla ka. Anya bakla, malalaki ak. Ibaga mga minon ati kayat mo nga ibaga. Isangit-sangit na ki. Sapay nagputo. Nati kagami na mulak manaw. Ah. Natay damen. Among ngamin apanawon titi kag tata. Agmula-mula ka. Ungtan nakway. Imbis ko makasyan nagmag. Kasyan ka angam anya ko mati maaramida ngay adin ko. Jose! Ayan mo! Adaak di tiruar. Ni, ayaban ako ni manang mo. Umay ka na! Mabilang bakit? Nay. Apay ngay, ayaban na ka. Kit amumon ah. Ganasam! Daw may nakpaypayan! Nagpudaw! Na, isus, para paypay na ka ni misis mo? Pigsahan pa'y lang mo. Nungay at makangaging ka. Oh, under desire ka talaga. Agawid kan. Tanay baga mo tunti kaya mo nga ibaga. Oh, jakla ko man imay dito'y balayo. Ninakmut kayang matulungan. Yan niya ngay kung mati maitulong ko king ka. Padaak titudo. Anyaak. Magician. Sige may paypayan nakmay. Anya kalakit din nga asawa. Nagsadot kan. Unay ka matang bakit. Mabanuga mo ah. Pag ginanaanak mo ah. Agreklamo ka, ha? Kayat mo, ta-outside di kulambo ka inton rabi. Saan mo na bakit? Sapay nagaduti lamok ita. Paypayan nak. Saan ka asumardeng? Aging nga ibagak asumardeng ka. Unay mo datan. Nagmayaten ti mapaypayan. Ay, nagswerte akon anaadaan itinasingpet nga asawa. Bakit? Malaman, ang kagluto. Malaman aya. Kitwain, di mo makita, simap ngatan. Aywan, panagluluto manan. Sige, tayo nakarod agluton. Ay, makaina na mula. Ay, siyak mamati sumubrat di tatugaw mo akot son, bakit? Ay. Uray ko lang nangag ti panagurok ko. Nakaturuak dito ya. Kutson at tugaw pa mag. Salbag. Nakaturog mo dito saklot ko na ito pusa may anang isip. Nagmayatin ti tuturugan na dito saklot ko. Baya man la maturog ka niya ako. Ituloy ko kaya di maturog. Jose! Ay, bakit? Ituloy ko pala ang kumati maturog. Apaya, mangantayon. Kahit nakaluto akon. Mangantangaruda na. Nakaturog mo dahil ti pusa dito sa klot ko na eh. Kasta na day tapusa.
Kay kayat na ti maturog iti saklot. Mingming. Meow, meow, meow. Meow. Na, apro-aprosan na kitin. Apay dakas. Kano saan ang nagdigdigos dito apusa? Hindi ba bakman lang ay inayadan eh. Dagkak man itikan na. Kano kagurguram ti pusa lakay? Ita, paturugam dita saklot mo. Meow. Ne, pakanong pa yun? Meow, meow. Ay, bakit? Surutin na ko niya kusina. Oy, Jose, punasan mo't aday talingat mo. Permi ngagtad-tad-tad. Ah, nay mas gayam to'y linuto masidawan. Adobo ang manok ko naman. Itakala ang ayaan nakaraman iti naimas asidaan. Ah, kati pudot na bakit? Nakaroonay. Iso nga urak lagling itamangan siya. Kasta ti asawa sa laagling at numangan. Ni. Aguro uray gayam ti pusa iti kanan na. Pakanak mampay bakit? Ay sus, mangan ka pa. Mabisin. Masya na arog ka. Na, manang nga asi ka mo't iti pusa itan. Mas daawak man kan ka, Jose. Ay, paypayan na ko na. Unay gamot din bakit? Mapanugak mo ta. Imbag kumaman o paypayan na. May Amo managlok magak. Talaga kagurak ti pudot. naktangan ako namang paypay kang ka bakit? Kayat mo ang mahay blada. Kat mabalo ka di na oras. Ay, saan mo ta bakit? Yat adayo mo na po. Iso apay-payan na. Pigsaam! Ni. Bakit? Apay, sa dino ti papanan ti balasang ta. Rimuar mo ilatan di ta silid na. Limabas akasla, di na ta nakita. Dayayan. Ungal, agoray ka man. Oy, Veronica! Apay, saan na kami makita kinitatang mo? Talinabsan na kami latan. Nakita kayo, matnanang. Kun apay ang naka-shorts ka, iti nakakitkiting. Kun nakasando ka pa iti hanging. Isumat ti uso ita, tasamor nga rod. Damag kayo manin adamag. Kat, sa dino ti papanam, di tabalay ti barkada. Sus Mario Josep, rumuar ka akas na tigawas mo. Kunakon kat, ag sinublat kayo manin nga agdamdamag. Ay. Kinsipe lang titawan mo, mapan kan agpapaaram. Nagpudot nga rod mga tatang. Anya ti kayat yungay, ag sweterak kin ag jogging pants sa armoire. Lakay, adda puntos ni Veronica. Nagpudo mo ngamin nga agpaiso. Imbag kumamot Nuuray siya kat mapaypayan ni tatang. Ay sus, malimot na. Banugan dakon nga ginanukas ta. Santan alapdan ni Veronica lakay. Palubusan tan armoire. Tapno makalang ab iti presko nga angin ijerwar. Sige. Rumuar ka na ngam na eh. Agawid ka sakbay ta alas 5 iti malam. Day talaga yam. O sige, mapanakon. Oh, nangag mo, dya imbaga ni tatang mo, Veronica. Uwan ka di. Sakbay ti alas 5 iti malam, nakaawid akon. O sige, mapanakon. Hay, permi nga minti pudot na lakay. Ne, apingay, si Marden kamutin amang paypay kanyak. Tuloy ang pagpaypay lakay. Aguri ka. Inamang kita dya pusa dya kusina. Nunalpas ng akin nandiya integ ko akanin na bakit? Di ta ka pelangas. Saan ka pa'y anakadigos? Agdigos akpay laang. Ala, alas 4. Katsakbay ti alas 5. Naskin anak kaawid akon. Nakadigos ako man itaypay. Jakmot makasublat ang makasakdo iti pagdigos ko di tabupon. Nagado nga min ti agsaksakdo. Nalabsak kat adupay laang tinakapila iji bubon nyo. Awan nga min ti dalumda. Iparit ko man ni tatang kung ada sumakdo dito nagpakaasi dalaang. Tawan ti pagsakduan da. Sapay nakasukata kon. Apay ti nagsapa ka mo nga agawit ngay. Anya dyan ko ng mga oras? Sakbay ti alas 5. Naskin anak kaawid akon. Isot imbaga dagiti naganak ko. Ay,
Nag-stricto dan? Ala, inkaagdigusan. Tamapantag umatang iti fishball kan kikyam dita sentro. Siguradong addadagiti boys at crush taan nakaistambay ijay. Gun! Inakon! Di ka madanagan ta parta akak ti agdigos. Oh, nakaawid ako na. 5 minutes sakbay ti alas 5. Ay, nasayaan mo't ano kasta? Oh, tatang. Apa yan nakigam kay ti do atim ba? Ibabaon ko ama pansumakdo, tawan pagluto. Sa dino nga iti pagsakdoam tatang. Yaman na mo kininanang mo. Ijay pagsakduan dagiti lumablabas dito'y balay. Ijay! Tatang, amok no sa dino ti pagsaksakduan dagiti kaaruba tayo. Ibagam kin ni tatang mo no sa dino. Ijay bubunda Sharon abarkadak. At idug ti pila ijay dagiti makisakdo tatang. Apay ngay ngagmula-mulagat ka dita, Jose. Ingkan ah. Ay, nagriga mo ti biyag kon aya. Para pay-pay iti nalukmbag nga asawa, para sakdo pa iti danom. Agriri ka? Ah, ay, mapana kon. Sumakdo ba? Darasam, tagluto akon. Uy, Darasam! nagadumot ang makisakdon. Nagatidog ti pila. Ay! Saan nyo mat ang ibusan ti kargana day tabubon? Mangibati kayo mat ay ti sakduan me. Makisakdo ka man? Karoin, awan mo't danom me. Oras ka makisakdo ka mat. Wan manaw. Natikag lang arod dagiti mulak anatangan. Awan pa'y usaran mi adanong. Ne. Agluwa ka matag. Nagatuti tao. Di ka agsangit dito ya. Makasangsangit ak nga rod manaw. Nakababain. Limaklakayan ka nga agsangit-sangit. Ay wan anya. Nalipatak mo tag. Nalipatam nga. Alalaki ak Tuwalnakan ah. Ibagampay lang. Ibabain mo ti puli tayo. Ako dito. Paglutong bakit? Duwaan na pumpuno at timba. Apa yan, nagbayag ka? Nya kamatin bakit? Ung tanak pa'y laing mo. Nagado nga minti nakapila sumakdo. Kat, adda pa'y nga tamasakdom. Anya tigat mo sawan? Makalawas akon asaan ang nagdigdigos. Isakduan na kumay ti pagdigos ko. Agkakapsutak pa'y laing anak isakdo yan nagadayo. Masyan ka magkanya ako na bakit? Ni Veronica, isakduam to kanupay. Ay nadya po saan ang isit aya. Ayan na bakit? Tananuam! Ito mga nakakamot na. Mabitlang dito eh. Maminsan pa'y abuyat. Hindi kagkaramot ah. Agkagat pa'y mo. Para matlaang king kada ito aramida. Takmo saan ka ama high blood. Gapoy tinakaro apudo ti panawin. Pusa. Kaputan na digos kan. Sapay ko ma. Tagtudon to inton rabiing. Ay na po. Sa anak mo tin ang maparigat at sumakdok. Iyan agadayo. Sa anak tumutin ang parigatin ni bakit ko amang pay-pay-pay kinukuha na. Talumamiis tumutin ti panawin wag tudong. Ay, Hindi ka. Nalpas ka na nadigos pusa. Hanggan. Ay, wen. Orasan kang nagsubsublipay pusa. Jose Lakay, agring ka. Jose, Hindi naman kalbi-kalbitin bakit ta nakaturo ka kaon. apay nga rin nagsasao ka ngay. Apay ay ako manalbit ka. Adan sa kaya mo asawa na. Ay, nagpudot manan. Paypayan nakman. Anya, katengaan ti rabi,
agpapaypay ka kanyak. Pudutin na nga road. Apay, saan ang nagtudo aya? Ay na, kasta unay aragsak kun ano nagtudo. Angam saan mat ang nagtudo. Apay, dinigos ko matin yung nagnisit a pusa. Anya, dinigos mo di pusa. Wan ba kahit ibagbaga mo dagiti lalakay kan babakit. Ano digusem ti pusa, agtudo. Digusek sa manan apaturayat nagtrangkasaw, barang agtudo. Umay ka manan ako na akon. Sapay awan lakid diti sa bali nga ibagam. No saan nga ti pan nakaperdi dagiti mulam gapu iti tikag. Nya kalakit din manong. Ne. Rugya naman ang taglib-bilibin. Imbagken ka. Tanapigpig sa di pa kinakam mo kumiti siya. Aginong tamang kiti. With matching video ki. Ay, yak makakanta manong. Kapirmi amalidlidayana. Huwag ko namon. Agore ka. Tayo nakurnusin di paginumanta. Kumanta ka mo tinading ko. Nagadun ti kinanta. Ganda ni. Ay. Kaya may lokat yung iugat ko. Pagkaputa, nakaroon ti bardag ka. Pagkanta, nagpailang met manong. Inibos mo pa yun di pulutan tani. Siya kaya tinangibos kit no siya. I feel it in my finger. Manong. Tus home. Gusto na. Ah. Makatitilang mo dahil na pa nagkanta. Nay, uray lang makashower. Makashower ka manong. Was been Naganong ti shower dito. Nagiwan mo. This my thing. It's an Nagkakaroon na shower. agdabyo. Nay, As... kaslamot. Ah, Ay, Arbes. Nene. Agarbis na talaga. Ay. Ay. Manong usay. Jack final pass ka nagkanta ah. Ay, kaslag tudon sa matayin. Ha? Ay, wag. Agtugdo na rin ka. Ay, sos! Yahaw! Ang tuto na talaga. Ay, Yeah, sige, manong. yeah. Agkanta ka ba? Yes, nice. Ha? Kumanta ka ba? Kumanta ka. Ading ko, insulto naksamot na. Ay, saan? Kaya pwede pa nagkanta manong agtuto na. Ala, anya lagi ting. Alam manong usay. Makapatutugayam na itaboses mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Aw, siyak manang di pagtutungtungan nyo niya. Iso ana urnong kayo manan ditaw. Anya, di da ka lang arudon na dakamat. Day taki din di bagam. Amo ka, siyak manang di pagkakatawan niyaw, gaputawang ngipang kaw. Anya akat katawaan. San mo, anak-anak? Aha, kahit niya nga ron tikat katawan niyaw. Jay drama nga niya laki, day. Katawa nga mi na dengdenggang. Iso ti pagkakatawaan, may. Ha? Una na, sana siya. Iso adi kag kasta-kasta, tamang kaya no, pa'y drama da ka na na. Anya? Ay na, sa bali nagpaiso ti rupa ni nanahilin niya. Si Kamat Andro, awan nga rod piman tingipon na, adikas jay ti rupa na. Apay nga min, ati agpapustisaw. Awan ka no nga rod ti pagpapustiso na. Abay, awan pulos ay ati kwartana. Awan siguro iso nga ano sa nalatan ti kas jay. Iso ak, nakarkaro ti kinalaad na. Apay ti ko na nataar kamat aya. Anya,
Apay nga rin akinayaknak nga nung naladak. Kasla, agbababawi ak nga raw. Ay na! Ay, naimas na ito'y pulutan tayo ah. Tinuno ko naman. Ay na, wan nga rod. Ngam na imbag man tamangal-ngal yun na. Na, makapainsulto ka mag. Imbes amayat ti pandangan ka, kastakit din ti bagam. Damdamagak lang mat, nana. Ay na, ano awanan ni baga magtalnakan. Ay inka man kidi kargaan da ito'y plato iti pulutan. Kadwang, taiyawid ko ti mabatay. Ay na, si kaanana, mabainak. Ay na, nagkapoy kamutin magda. Anya? Mala, inka din kargaan. Diyak kayat nana, mabainak ko nak nga rod. Ay, sayang, naimas pa ikot. Kating kay kargaanan, ano kayat yo? Ay sana, na mga no istorya manon. Anya? Bilibak magkanina nahilin ah. Apay ka di paray. Awan ngipon na. Nalaing amangan. Un nga rin paray. Mas dawak ah. Ay na, idi nga rod nagpapasken da na namilang. Kaan-akaan iti tinuno. Nagtangken mo di karnay. Ibaon na pa'y ni Magda mapan mangalay ti pulutan ah. Kurang na kanong araw. Ay, anyan. Isumulagayam ako na ni Carla. Amang ibabay. Kasta magayam darami na. Ti pagbilibak. Kabailan na pa'y amangan iti corn bites. Kat awang nga rudong tingipon na. Ay, kaya natangken nga tan. Ay, gams na. Di gugo na, paray. Nya. Carla, adaman gayam ti ibagak? Anya day tama nang. Pakibagam tuman gayam kininana Helen. Umay na itulod jay bayad ti utang na dito store. Ag-purchase ak ngamin manan iti lakok, isong agsingirak mat kuman. Anya? Apay, mano ka diti utang na? Nasurok limagasot laang matkit di ah. Ngam isupay apaggatang ko iti ilakok day jay. Ala, bayan nyo manang. Ibagak to apaman asumang puta. Ala, Juan Carla, agyaman na ka? Nairanamot ngamin ajak nang itugot iti kwarta. Di na ngamin nasasaong at dagayam utang na kada kayo. Ala, bayam, sana balay tadapay magtibigat. Baldaw, apay, saan mo aya binayadan di utang kaw ijay tersina ni Magda? Kahit nagbayad amat tayo. Apay nga raud nga imbilin na kin ni Carla. Anya, kano binayadak di inutang ko bangus kan mantika. Dagi jay nga inutang ko a Pilipite, corn bites kan dressed chicken. Ay na, hindi mo mga minimbaga. Ah, aywan anya. Ay, nalipatak gayam ngagpaisaw. Mangibabay kahilan. Kanapay apilipit kan corn bites. Kano natangkan day. Nabala makinan kawang ipamaw. Anya, Kay sumag. Wanaw, inalunon mo di pilipit. si kamot baldaw. Sa bagay, sana ka mas daw. Taulti mo saan analom abayabas. Kakabailang mangal-ngalan. Agraman sa paitulang. Ay, nalabas ka mag, tila ibagbagham. Kay sumag. Ati, wanak pa yan. Numay papanitipin ng anan. Karlanak ko, pasensya kan, manusan pa'y manabayaran di inutang tinam, ijitersina ni Magda. Tatang, awan parikot tita. Ay, tilan to mo, utagan na. Sana bale takin na nyo matkit di. Tidakas na,
Di na imbagbaga kada tayo. Iso adiyo pa'y naamuan no saan nga imbaga ni Manang Magda. Huwag nga raw, kababain pa yan, utang. Ibilin da kinay. Ay na, una yan. Maalabay anyon tatang. Jak kamuman iti day jeng inayaw. Talaga nalaing abangan. Kita man, jay kidi Pilipit, tinapanay not utang ka nagtangkal. Ay na, oray siya. Jakmet lang maawatan ni Nanang no daduma. Ay na, unay mo't daytoyen amasida, nakatangtangkan. Ay gano sama, tayo sumagarutin sang putanak ta. Ay, nagtangkan. Kasla sa anak amabsaw no kastoy ti sida. Ay gano di ka mamsawg, ang sida ka iti asin a. Kanya, Kay sumag, nagaduki din na reklamom. Apay, saan ngayon kapilitan ng sida ka? baldaw. Kawal mo, no natangkan bayam dita. Agure ka man. Itaman pa nga reklamo ka. Katawan mo ti pakawanam no may papalan iti makan. Ay na, nasaki nga raw daytoy gamskaw. Tapay man. Ay, jakam mo. Gapo siguro ijay bayabas akinan ko ijay talaw. Ay na, no maminsang nga men, di yu pilitan ti mga no di yu kabalan angal-ngalan, tawang ka nga rutingipan mo. Ay na, apay nga takas ni nanang mo Carla. Apay ka di tatang. No kaano pa'y abimakit, isumat ang tinagbalinan na arawat. Ha? Gawan may, saan ba sigo na kasjay? Yumita, amin na makan, kanan na. Iso ang mababain ako na dati papanan tayo papaskan. Ay na, jakmet lang maawatan ti ugali ni Nanang tatang. Ngamala, bagaan tayo latan amangan met no iso ti bumakitan na. Sa bagay makindiya, kaslay ni kasangay ni Maricel. Kaslasan na amang mangan. Mangan iti salad, pansit, kanan, cake, kanamin. Iso ka dila ang tikaan akaan idi tatang. Ay nawan, isungay din na ko na mangkit-kita. Inayaba ko ang kinyawin ko. Unay mo't daytoy asida mon Mariaw. Tuyukan siumay lang arudan. Nakset pa'y mag... Ay, pasensya kayo na. Diyak ngamin na mungumay kayo. Iso sa anak ka nang isagana iti masida. Ay na, awan ang jaman nakanakan. Tinapatag, at daka nadanunan mi dito balayo. Iso pa'y anusan mi daytoy naknakset Hili. Ay, joke lang, Mariaw. Ay na, pasensya ko man ni Nana Mahilin Mario. Talagang awan manaknakam na dito. Bakit? Mawan na nyaman na tata. Am mo ko ni antihilain. Talaga mangipapaing kahilan. Ha? Lumaminsan, sa nakas di ti pakita mi takin balay ti papananta. Di ka kagyaman ta pinakanda ka. Ha? Kagyaman ka tanatal na ni Mariaw. No sa bala tao, ay na, amangan nun at tibabdakan. Malawo nun, baldaw. Di ka nagungot. Jakon ulitan pa'y. Kanti may sapay adak magustuhan ka. Masapul amangan ka iti papanam. Kasla di ka mangmangan dito balay. Ay ka talaga, kasta. Talent ko, timangan. Ay unay ka na bakitan. Awan na talaga ti amom karamidan. No di ka na tamangan.
Sang kaibaga ni nanahili na natangkan di sida kasyumay kintuyaw. Ngam naimas mo ti panangan na. Ay na, mas daw ko pa ayang amay. Kano kayang-kaya na dahi dya amin aklas iti man. Kas lago nga ni tatabal daw. Ngam madlaw at palan na laang ti unga na. Sigurado Tanong ni tatabal daw, managbabain. Saan ama nagdilaw kan saan arawag? Nakunamon paray. Ngam ni nanahilin paray. Ay na, kasungani na. Kaslay di, agda nagpapaskag. Ibabaon na kano ni Magda mapan mangalay ti pulutan. Ngam saan alapnapan ni Magda? Anya? Paray, mababain ka nung harot ni Magda. Ngam binilin kit din ni nanahilin. Akaduan na, taalaan dati tinuno. Anya ni nanahilin. Talaga asaan amaw awatan ti ugali na. Ngam napyakit ditan ati kinaman nagsuspitya na. San akaslay day? Ano adda makita na agdudupong? Apaan na idadagaws? Gapot na pagarup na nga iso ti pagtutungtungan da. Ay nananang, aglisi ka pa'y dita. Pauna dagiti dadtuma amangala iti kananda. Ay, amangan no ibusindan ti makan. Jay litsun launay kuma. Ay, ayo may kakidain. Di ka agpatay-patay dita. Wanaw, kayat mau, tayalaan ka. Ay nananang saanin. Siya kung ti mangala iti kanan. Ay, mangala kakitin iti platom. Pilyam jay dakil tapno ado ti malaon na. Ay nananang, day tangiwat yung kababain. Mala, partakam ti mangala iti kanang taingkan agtugaw. Kitarman ni nanahilin. Subo ti karne. Si Kamat Andro. Ninanahilin latan ti sang kakitam. Umli nga raw. Madlaw ang marigatan ang mangal-ngal iti makan. Ngam sige, subo ta, subo. Ay na, agtanlakan Andro. Mangan kakit din. Ay na, talaga dahi dyan nanahilin. Nagatupay nga raw ti karga ti plato na. Chismoso ka man. Isu akas la ada babawik ang nakiasawa kan kakad. Anya? Puno ti ibagbagak Andro. Sa anak nga agang angaw laang. Malala, uray. Mga anak ko. Takitag man no sino ti umuna amalpas amangan kada kami kininanahilin. Ay, nagkanasan. Nagadwa makmakan. Naiimas pa'y. Mga takit di amangan. Libre ko naman. Ay, nananang hustun. Itay kayo pa'y amang mangan. Naimas nga rin dahito'y tinuno kan fried chicken ang natangkang. Di yun pilitin nga ibusin ananang. Ituloy yun tuntimangan ijay balay. Ay niya, ay saus, kakaiso na nga adda libre amakan. Pasardangan na kidi namangan. Anya, katno ko na yung adi yung mangalngal dayta. Iso abay andak amangan, Carla. Panawan da nga minun gitaw. Ay nananang, siya kunti mababain kada kayo. Hay, panawan kayo man laang. Dahita ti magangganap mo si Kahileng. Baltaw lakay. Amam nga raw na natangkan niya tinunaw. Di ka magamin maanawa mangan. Kasanaw, no da nakakitakin ka. Di ka babain kanto iti kastawnay. Huwag nga raod. Nagganas ko man ti panangan ko. Kikila at kit din ajak nakatilmaw. Huwag nga raw. Ay na, rawat kanto magamin na bakit. Apay nga na silsil ka, silsil iti makan di tagiwa mo. Kawang rugipan mo. Malahos to lakay. Sana balay tamukon inton sumarunaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.
Anya laki din! Anya ko nang pare. Saan ka nga umay agtrabaho inton bigat? San ba'y bare? Inton martisak taon nga umay. Nay, papanamaya. At dangamin ti date mi kini Viola, inton bigat pare. Ha? Ay, unayin na ita dityo pare. Sana ya mabalin na malam kayo nga agdate. Kalpasan iti trabaho tayo. Ay, sana mabalin pare. Ha? No edit ko nga ni Viola, take time. Saan nga dardaras? Kahit kung amin nga iparit na king kuana, anapatag unay kanya. Unayin. Saan mo nga nga amo, tirik na ti adda ka ayan-ayat na. Nga butawan girlfriend mo as kanya. Ang gilaki din pags. Nasaya ate may kamaryo. Kunaklakit din na saan ka nga umay. Viola, awan pa itim promise ko kin ka. Asaan ko atinumpal, sanaya. Ah? Sa bagay matkit di, Imayak ta sukurin ka. Ha? Sa dino ti papananta? Mapantabangan ni Jay restaurant a paboritong apang pangananda. Ngalpasan na, mapantay di balay. Ha? Di ka madalagan, ta saan ka mo't nga ibati iyan. Sa anak nagtrabaho ita. O sige, mayatak iti daytang imbagam, honey. Nagpudawt ng pumanag na kasi kamayot. Ay, pimanawak man ni balay minana. At ang aming tigabsat ko ijay kan ti girlfriend na anak-alas. Ha? Marurudak man, tunggal yung umain na tayo babae. Apay ngay. Apay, saan anasaya ti ugali na? Nagalas ni ugali na. Ilangan na pa niyan. Kasla nagumaan di ado lalaki. Sapay nakararte. Anya? Numanganda ni manong ko, masabol ka na apunasan ni manong ko ti pinggan. Kutsara, kan tinidor na iti tisyo. Tamangan ka no at the germs na. Anya lakit ding. Ha? Kan pa nagkunak. Pagkukwartahan na lang ni manong ko. Kasla saan namat ngay ayatan. Kasla ni manong ko lang tagay ayatan ko na. Na, apay ngay anak ko ng tikasta. Una, tatunggal pumanaw ni manong ko. At dakin inawag na iti cellphone na. Pangmangag ko. Kasanak mat amaag. Tapno jak mawatan na kitibag pagana. Kan lalaki ti kasarsarita nga. Ti awanan ba na babae? Abay siga, tunggal ipasyar ko ni Viola dito balay. Kat pumampanaw ka. Amo na dagita banag. Saan na rumpang adamtamagan? Anya? Amom ka di manong Mario? No damtamagan nak, no kayat ko ni Viola para kin ka. Tisungbat ko. No! Ah, anya ka din dahi tang ibagbagam. Tsak ngamin magustuhan tugali na manong. Kung namlan iso na pintas kin baknang. Nung umay dito nakararte. Ibagaman kin kwa na. Umarte ayon sa yaman. Sa nakasya kundi arte. Kunamlan no anak ti baknang. Anya? Basta, tsak na yun ti babae para ken kamanong. Saan mo amay bagat ikasta? Gaputa ay ayadak ni Viola. Kan ay ayatin nagmay. Nasingpat mo para kanya ka. Kan ba isa? Normal laang anaarte. Tanya ngay nga ro. Kan amumpay, ti may saan na gusto kin kwa na ha? Saan nga ulbog? Tungkal sa salod-sude, no sa dino taen na. Anyat aramidan na. Kan asino ti kagkadwa na. Ag-update with photo ko naman. Anya? Iso asaan mo nga ibaga kanya ulit ha? Siyak ti agay-ayat, nawatan. Saan asika? Kay, kumusta nga mo ti pa nag-date yo iti kayan? Ayat mo iti kalman, baray. Ay, good. As usual, adi, pare. Naragsak ta. Ha? Ay na, pare, John.
Mangsapol ka mga aminan, iti babae nga ramam. Tapno saan akas ta, trabahom laang ti mangkumkumusta, nung naragsak ti date, wanuan niya. Anya? Katuan man. Ay, napare ko. No, agkalay sa amin to kini Viola. Sigang tulang ti maibati abaak dito lugar tayo. Lagi din. Si Kaki, di mo't pare. Anya lagi din ay pari John. Pudno ti bagbagak. So amang sapul ka, no di mo kaya asikalaing ti baak dito lugar tayo. Gamno agaram nga, pilyan ti kaslaki ni Viola. Tay babae, nga no agapdate iti boyfriend na, with photo. Anya? Ay, nabartag ka man na si Mangpet. Ay, nagsakit na talaga tinakam ko iti tayo dyan, Mario. Ha? Tapay. Anya man ang tisaan nyo ang nagkinaawatan. Gabulang tada kaya na yan na. Kas dyan mo ten, ti pa nagsasawa na kanya. Tawanan ba eh? Anya? Gabulang ta agtatal na. Nukas dyan asaw-asaw. Ikarkaro na mo ten. Mapunwanak lang nakitaan na. Burakek, tirupa na. Tore lagdiwig. Tore agnakam. Ay, una yun, aya. Maumakpay kayo din iti istorya na. Tunggalag istorya, ibaga na. Ano, ag-update ka no ni girlfriend na kit with photo. Agasamak. Anya lagi din na ya. Pasika mo to. Anya? Kasta gayam ti ibagbaganakin ka? Wen, manang. Magbakaro na dyan ito pa nagkasar. Nagiti agasawa. Agsina dabay. Dakay to lagi din. Iso asan nga umdas na ito. Update. Poto. Tapno makuna. Forever kayo. Ay, apa. Rarot ko na yan. Anya? Wan, kasta mo timbaga na kanyak idinaminsan anagawid anabartok. Ay, mga ibabay na talaga day kapsat ko. Kunamla nung may pagpanakil na ti girlfriend na. Ha? Updated with photo? Duh! Gusto mo ti kapsat mo amaring. Saan nga umdas day pa ng update na with photo? Tapno makuna forever da. Anya? Iti kas tiyang ugali di babae na kararte ako namlanubak nang. Ay, anya langit din ayan ni Mario kamsat ko. Ala, bayamaring tapagbagak man. Wan amare. Ngambagam lang saan mo nga ungungtan? Pagsasawakit niya, awalan 20 adway ti day siya Viola. Ha? Sumgar ti amin na mabali ang sumgar nung umay di balay. Nagkikila ko. Pangaasing man, saan ka mangibabayin manong Mario? Ah, anya ka din dito nga ibagbaram. Anya nga min din na kaibaga kanya, akas taunay kano ti palangipan panlakkel mo kini Viola. Ah, apay, masigurado nga iso ti kagasat mo day jay anak ala sa babae. Diyos mio Marimar, agpanunot ka man anaimpag, laklakayan kan. Anya? Kayan ayat ko nga rod, di ipanakil ko ah. Ngusyak nga saan ang may pagpanakil ay dyan babae? Kan may isa? Ibagbangam ka no atunggal agapdit kan ka, kat with photo? Kat pudloman. Kas jay, ti pakitaan anapudnok, ti may isa a babae kan ka. You know? Yun na. Yun na tarupa manong. Ayun na. Jay tupay daddo mga agayin ayat. Ore update daming update. Nagsinadalata. Takay togi din. Anya? Kaya mataduma. Ore inikanda itanak. Nagsinada. Ore nagim emas da. Nagsinadalata. Uhu! Tsak nilapat yan. Dahil updated with photo kay panakal mo. You know, manong.
Ilag kamot pare. Ha? Amo kasi ka tinakaibagay ti kabusat ko nga ipampanakil ko ti kayan ayat ko nga no agapdate ka with photo. Pare, Si kalay mo ngamin ti amok anak kaibagak iti dayta. Siguro umapal ka la kanya. ha? Kunang ngamin ka amang sabol ka mutin iti arman. Tapno saan tulang asika ti mabatbati abaak dito lugar tayo. Anya? Ay, unay na ita pa nagsasaom kanya, pare. Ay, awan mon pare. Kaasi ka pa'y adi. No si kalaang ti mabaakan dito lugar tayo. No agbagyo nga agangin. Kan agtudo iti nagpigsa. Si kantulaang ti awan kain inarakop na. Anya? Iso asan alakas daw. No apay nga ipampanakil ko ni Viola. Gaputa, lalabs ko unay-unay, pals. Pasensya ka kuman, Mario. Ngam na po kawan ti panagayat ko ken ka. Anya? Viola, saan gumamad akas ta? Ti bagbagam. Awan maaramida, gaputa I found myself loving another man, but it's not you. Anya? Viola, pangasim mo na. Ibagam amang rabrabak ka lang. Sa anak amang rabrabak, ibagbagak ti pudno. Amok amasaktak tirik na, ngam ad-adda amasaktan kanto no itultuloy taday toy. Ngam awan mo tan, ti panagayat ko kan ka. Anya? Na-realize ko ngamin, ani Norman ti ayatak, saan asika. Sapay la ko ma, tamakasapol kanto iti babae, amangayat kan ka. Kan, mangipatagkan ka. You deserve better, Mario. Anya? I assure you, maka-move on kanto. Anya lakit din, aya. Ay napaw! Konaklakit day no asino tinabasbasa kasta unay tibartek na. Si kamot gaya, Mariaw. Basol, di babae. Salbag din ni Kastar. Basol, ti babae ko lang manan. Di mo ti mapnag iti maysa. At ka na yung tinisebyo. Hey! Nya ka din day tangay bagbagam si ka, Mariaw. Awanan, nana. Awanan ni Viola. Ha? Awanan bain na siya babae. Inayayat ko ba iti kastaw na nakasara gaya mo niti kasukat ko. Baso na talaga ti babae. Anda lagi din na. Ay, una yan, Mario, aya. Kasta unay apan ang ipampanakal mo kan kwa na. Kanayon mo pa'y nga ibaga, atunggal ag-update kan ka, katwid photo ko naman. Malagawid ka kidain, nagpig sa tito daw, nga madda ka dito'y apumanok kaw, salbag ka. Agawid kan tanay, umayon ni Pipitaw, anyalakit din aya. Masayaan, tanakariing kan, manong ko, anak agugwapo. Apay nagawid kay dirapya, kastaw na partik mo. At ka di parikot mo, manong. Di ka lamabay ni tikas tangaramit mo, ha. Nood na palikot mo, sulparan. Sana kasta mapan ka uminom. Saka pumanok ka. Nakababain, manong Mario. Na yung pagpumano saan agbagbagyo. Tsaka namin masulbarading ko. Anyat kahit mo asawan. Nag-break kami ngaminan kini Viola. What? Akala ko ba naman forever kasi pag nag-update with photo. Nag-text ka. Amang ano ni Viola day ka. Amang ano, nalakip na ka, tagpagbagyo.
Biyolo ngay bagbagam mo. Saan mo't nga iso? Tita man. NDRRMC mat. Naimbagbay da ito ya. Tatiksan na. Ibaga na nga mag-iingat ka palagi. Yung ni Biyolo ngay, awanan, Diyos. Nimanong ko talaga. Gusto ka, iti dahi tang imbagam. Ay nga, naimbag pa iti ta NDRRMC. Tapalagipan na kang aganad ka. Ngam ni Viola nga agapdit iti with photo. Kat nakalipat eh. Anya nakit din. Salpagpay. Pagbagyo lang arura. Isim ka pa lang ba't nga isim dita. Ha? Kahit kung ano ti umisam, kacachat ko ti babae nga ararmak, pare. Ano? At na babaeng arma? Ada pare, taga Nueva Vizcaya. Nagpintas ka. Ano niya? Ni Bella. Nagpintas uray sana natayag. Basit nga makasit, itirik na pare. Kahit amom ka na pare. Nakuna na kanya nga agan anadak ka no, itang agbagbagyaw. Awan kaya, kumusta kayo mutan nga ni Viola pare? Saan nakman nakasarsarita pa ilang? Ah, Tanagmaditimod ko ita. Pangasim. kanya? Abay, awanan, di kaya nayat mo atonggal ag-update ka with photo pare. Di nakasarsarita ko naktuman. Anya lakad din na ya. Mala, huwag nga rudan pare. Aguli mo ka, kachat ko man ni Bella. Anya? Nag-breakan da Mario? Kanti ka ayan-ayat na kuna mare? Ay, finally, when mareng, nag-breakdown. Isokas diya ka na yung tilangan ni Manong ko. Taapay ka no. Kunak man no ison ti kagasat na. Ako nana. Tano ag-update kat with photo. Patsiyam. Awan ang arod nung kasta. Awan na talaga ah. Awan sapitin na mabulan da. Ngam nag-breakdown. Makapahilan. O manay nga tangamin apag-grokodan ti panang i-update with photo. Tapno makana forever. Danga. Ibaga makinimanong mo. Anya lakit din. Ay, yan ti kasto at chimpo na ya. Kung nakalaki din, maudi na bagyo na. Ngam, adamag manan ni pipitaw. Uy nga ro. Sabi nagpigisa ka no. Sigun itinyos. Nay. Ada nagtixking ka paray. Ang mga no ni Viola. Ila mo uma da ito yung agtetik saya. Isu lang nga iso tibagbagana. Ha? Asino yan kami na ito, paray? NDRRMC pare. Ha? Laging mag-iingat. Laging mag-iingat ti kanayon ng ibagbaga. Makauma. Sa anak mo't adambal tapos sa anak nga agan anad. Di ka kaagyaman. Tauray tiks lang. Nga awan puto na. Kit ipalagip na rin ka. Nga gananad ka, pare. Anya. Sana kasi ti kayan ayat mo yun Nga every minute. Ag-update with photo. Ngam saan mo ito nagbayag. Kit nagayat man na iti sa balay. Hindi laki din na yan. Daman ko, ngada ka no girlfriend ni John, Manong Mario. Anya ko matibibiyang ko. Wadda kayan ayat na. Was me pake. Anya, kastaytan di pa nagsasaom. Ket, sigod mo takas tuyak sana ya. Ti ko naman kiti, umapal ka itakin ko na. Anya. Tila sasawumot siga bakla. Ha? Ado ti mabaling ko nga apalan. Ni John pala mo. Ora, awan. Ay namanong, iti kastapay lang pa nagsasaom, amukon. Umapal ka na kinkwana. Ngamin, itang agbagbagyo, kada kamuamua na. Yung si Kangay, ni NDRRM sila ang tagtetix ken ka. Anya. Pundo matipagpagak, sana yung manong? Pumanaw ka man dito sa angok bakla.
Tama ka noon niya pa ti maarami ko king ka. Salbag ka. Nusak ti kasang sahong parts. San ka man sumanilpon? Kan umanism akasta. Ha? Anya? Ay, pasensyakan pare ha. Diyan kami malapdan ti umisip, no? Agchat ni Bella. Ito, I'm in love. Di mamot irik na gapot na awan kaya na yat mo, pare. Anya, ay unay hindi ta panagsasaom kanyak parts. Panag ko na, umadan hindi pa nagkalay sa amin, pare. Kat nung mapasamak na yun, ha? Si Kantulaang, ti mabati abaak. Dito'y lugar tayo. Pare, jak ka data pa nang angaw mo ah. Amangan no agsip nga ti panagkita kang kapats. Ne. Ala, bayam nga agsip nga, pare. Ano? Basta saan nga ag-violate. Isubsublik lang dagiti sa umidi kanyak, pare. Hindi ada girlfriend mo. Nga agap-update kin ka with photo. Ngam saan mo ta nagbayag? Ay, salbag. Kanya lagi din na ya. Mariyaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Nay, apa yan nakasta ti suot mo, Vanje? Apay ka din, Nana. Daan mo't day takawus ma. Sana bali at andak lang mo't dito'y balay, Nana. Ay na, gaputan na ki asawa kan, kastan ti suot ma. Kaslamot na dakorkorang ma. Anya? Kahit isumag, unang wag-wag ngamin day tabadam. Ay na, awan anyaman na no wag-wag man, wano brand new dahito suot ko, Nana. Tinapatag-akit na dalos. Anya, Kat isumod, Nana. Kan, sa nabali at imbagbagay ko, mat. Saan amadlaw, 20 pesos lang dahito suot ko. ha? Wan, Nana, gaputa, napintasak. Iso asaan amadlaw. Iso nga awan parikot, oray wag-wag tibado. Pusipos ka la, pusipos dito sa angon sa Sarming Marina. Apay, pumano ka man dita? Ay na, sarsarmingak nga ro daytoy napintas arupa. Awan kid di at ibabaid mo. Asino tinangi baga king kaanapintas ka? Gano kuratan na gitikudil mo? Anya, ha? Kano si kaamis mo tinangibaga idi anapintasa? Iso nga inarum na. Idi dayta ah. Ngam kabayatan ti panagdinata. Ay na, namiris ko ang nagkamaliak lagayam iti panagkita idi. Anya, Iti sumay. Na! Takas kapay lang agbal lang agkatakatawa latan nga awan tiga po na. ay na, malagip ko la ka nga ron ni Vanje. Unay matan na dya akawas na. Wag-wag kidain. Kanya kumanuwagwag. Apay, adaya mo tidakas na. Unay matan na tawag-wag. Kaslamot pimpiman launa yan. Kaslasaan anormala tao no kasta. Anya? Na, unay madaytan Roheliang. Apay ka din na. Ay na, agpilpili ka kiiden iti wagwag. Apay, awanin kwartam. Adaman na. Ngam, nagmamayat mo kami nagito'y lako ni Nancy. Isong agpiliak man. Agatang ka iti badom day taki din wagwag.
Kasanam, nubado dagiti natay dayta. Anya? Katis umay, kunam amaya ti susuotam. At damang kolkoldit kang ka. Ay, jay gaya makinbado iti isuot mau. Ay na, awan magka-scan na dahi tayo bagbagayo na. No, awan igatang nyo, pumano kayo? Di kayo pasalsaliti tayo. Na, Kaya isuman, ang mga no, mabadikak pa dito nakarugrugit at apan nyo. anya, Kaya isuman, sakbay nga minarumwar kayo. Agugas kayo pa iti dapan nyo. San kayo nga ming aggaganat arumwar iti balayaw? anya. Ay na, nagturod ka matan anang sungba-sungbat kininana Marina. Ay, kasano, nauyaw tumad nga ming. Ay na, kas jay na day jay abakot, Rogelio. Iso ang mairuam kan. Ha? Katwan, iso adikan mas daaw inton sumaruno. Taamangan no tila maibagbaga na paikan ka. Ay na, unay mo ten. Kas jay na talaga ko nakmanon. Uray di na am mo, tila ibagbaga na. Ay, adda ang arod siguro ti pagbakti na. Awan, talaga laeng nga ugali ng tikas jay. Digos kala, digos Marina. Isumod lang asan na maugasan dito nagalas nga ugalim. Anya, Kati sumay. apay, ugali nga min aya ti mabaliwan no agdigos ti may sata. Ay na, apay aya nga aguy uyaw ka iti bado Marina. Apay, anya ti bibiyang mo, nuwagwag ti isuso dagiti pada matao, ha? Ay, di ka man sumanaaw, Julio. Di mo dadaulan ti aldaw ka. Tama panak man gumatang iti brand new abadaw kan sapatos ka. Apay, adaya ti igatang mo. Ay naada apay, panagkunam aya, awan makukwarta. Adda, saan ngamin nga agsao ti kwarta, iso adi mo amaw. Nay, si kamot gaya manon, ti masabat ko banjay. Apay manan ayana na Marina. Kaslawag-wag mo manon, day ta insuot ma. Uray wagwag ti badok nana. Ta saan mo't awagwag ti rupak? Tanya, Kat isumat. Tinapatagkat na labaan kan nadalos. Ay na, brand nyo nga agpay sulay tabado yo. Ngam di yumot imbagbagay. anya. Kawamat, saan nyo abagay di ta suot yun nana? Gaputak kaslawag-wag day tarupa yo. Anya. Kawamat nana. Awan sirbiti brand nyo abado no wagwag mo ti rupa. Ha? Katuwan. Kanay na. Kasla nagdardaras kayo api manaw iji balayo nana. Kasla saan kayo pa'y anak kaimukat. Kitaan nyo man day talangayo. Ha? Wan nana. Iso ano syak tida kayo. Agawid kayo taing kayo pa'y agsarmeng. Anya. Ay, nansay, balasang ka. Sagmamano ka di dagito'y 1 pair abado ya. 500 nana, gaputamaya titela na. Ay na, nagngingi na matan. Apay, adda ayamot tinalaka brand nyo. Wag-wag ano iso. Anya, katwan nana. No kayat yo, day tawag-wag ti pagpilian nyo. Ay saan? Jay brand nyo ti kayat ka. Ay na, bagay yun ay tawagwag na. Ha? Si kamanan. Apay, padpada kaya awag-wag amin abado na. Ay na, wagwag amin abado ka nana. Ngumsan awagwag tirupak. Anya. Kati sumay, kaslawagwag de tarupa yun nana. Iso asaan kayo amang dila-dilaw mo? Ay. Unay mo data nga ugali mo si Karuhelyo. Kayat mo ka day tabarsakon ka iti chinelas. Ay, nana. Ay, Rogelio. Saan kayo kung mga agapa dito tersenak? Mapan kayo ijay gym. Tauray agbinar sa kayo ijay. Basta saan adito eh. Anya? Ay na. Baliwak ton ti umay nansay. Ha? Surod kaon.
Anya laki din na ya paray. Kas kalababae. Apay ka di pare? Apay, kapapam ni Nana Marina. Bakit dayayan? Ayun na, bakit hindi na amutit ang tang-abon na. Anya? Katisumot pare. Tunggal at damakita ng agisuti ti wagwag. Dilawan na, katawan na pa Di na magpampanunutan awagwag jarupa na. Ha? Katisumot pare. Talagang awan ti manakam na bakit Ay na paray, di mo tutupan ni Nana Marina kung naktumay. Tabakitay. Ang mga nukabaw nan ti daduma. Iso akas jay tugali na. Asino tinangibagang umutang ka iti Levi's at jacket alako ni Nancy, ha? Awan. Anya. Kat isumag, bukod ko a desisyon day jay. Iso nga awan, tinangibaga kanya. Apay, at daya tinamnama mga ibahayad mo, Marina. Ay nahulyo lakay, ila ko mun aje may sakal ding mo. Da- Da iso ti bayad ko kininansay. Anya. Wunen, tanay, awan mo gaya mo ti mayat amanang dan kanyak. Kaputa baketak kanon, kat naginadak nga agunayan. Di mo iramraman di tarakin ko, Marina. Tarakin ko lahang dayjay. Iso nga awan ti may lako. Anya, Iti suman. Nasaysaya at pay ano ipapartik. Tamairano dakpay. Ngam ti ilako. Tapno na pagbayad mo iti day ta jacket mo alibais. ha, Makamuka matan nga diskitar iti bayad mo dita. Ay na. Ipapilit mo to ngaming agbado iti nangina. Itinto tawan mo tinamnamaam nga ibayad mo. Hay! Anya kalaki din ayabakan. Nanse, urayang bampay ka nung jay bayad ni Nana Marina iti utang na rin ka. anya, Uy, Nanse, inbilan na itay, nga ibagak kanukin ka. anya lakit din ni Nana Marina ya. Agal-ala iti usar na ngam awan mo't gayam tinamnamaan ng ibayan. Ibagbaga na ka ni Tata Julio, nga ilako na, di may sakalding na. Tay so ti bayad na iti utang na rin ka. Ngam kastauna iti ungan ni Tata Julio. Anya, Uy, nasaysayat pa ka nung ipaparti na. Kin pulutanan da. Ngam ti ilako na, kit ibayad na lang iti utang ni Nana Marina. awan nga rod manen Siyak manen tinayaw awan. Sigurado, dekada ti panaguray ko, iti bayad ti utang na. Anya? Imutang ni Nana Marina itibado kon ka, Nancy? Ay, wan mare. Di mo sasawan ng bagakan ka Wan mare, matalaknak mat. Mano abula nun, ngam awan pa'y matiintad na bayad na. Pangalaan na kumangay, kat saan matan ang makitang tangdan. Ay sus, ang mga no thank you day giant. Ay, kundi katawa kanyak awagwag tibadok. Ngam iso, agot utang gayam. Ngam, may amon mare. Bayadan nanton no bayadan na. Ngam no saan, ay kat anya ngay nga road. Ay na, asino man ang tinangalaam iti sandal mo. Secret. Oh, bagay ko ka di mo laan. Di mo ibaga nga inutang mo manan. Di ka pa'y nakabaybayad kininansi. Imutang ka manan iti sa balay. Ay nasaan aninan say tinangala at ditoy. At dabakla agayim ko, kat iso tinagutanga, gaputan nakasail da itoy. Abay, manuaya dayta. 999 pesos. Sa nga ribo ti original price na. Tabad ka talaga. Kinupiso lang ti discount na. Ha? 1,000 minus 199 equals 1. Marina, equals 1. Ha? Ang langay, di ka makasauitan. Ay na. Jack
inanalyze nga agpayso dayta Analyze nga? Analyze? Hey, Marina ya, talaga di kag pampanunod. Sana bali tinapatag, nakaalaak iti sandal ka. Ay na, kundi utang ka, ngam awan matibahan mo, makamu ka mang bayad ka na kita. Ha? Kundi utang ka, ngam di mo matlamot bagay. Saan ang maibagay di ta siwal adapan mo day ta sandal? Hindi ka mang kundi short pan itinakiting Marina. Ay na, nakababaen da kita. Kaslak kawayan tilupom. Uray dyan da kurkurang nang agpag na di ta ihigit ti kalsada. Saan ang mapawaw leg skin ka? Anya? Ay na, naka-high heel kayo matanana. Ay, wala banjay. Saan akas iti suot mo crocs lang? Amangan matnuwag-wag mananday ta. Ay na, jay ko nakarod ka na kayo nana. Uray wag-wag dagiti kawas ko, ngambag bagay ko. Ha? Katuan, uray man no brand nyo tibado, no di mo matbagay, yawa mo laang. Ha? Kan maysa, uray wag-wag tibado, basta nabayadan. Saan akas na di amok, a brand nyo kanu tibado na, ngam utang mat. Kat amangan no di na pa yan nabayadan. Ha? Wala na. Uray wag-wag tibado, basta na ibagay kan ka, kan binayada mon kunakmanan. Di ura man no brand nyo no utang mat, aw mo la sirbina. Kababain lang. Nakarkaro man ang awag-wag tirupa. Anya? Ay, unay mo tayo tanalangan ni Nana Marina kitam. Ay, pakitaan na ka nga ta, pare. Iso akas na tisuot na. Unay mo tayo, nagkalasakit kitain. Nagalas kong kunam ngam, di mo iyalis na kiti matam. Kasta unay mo ti patang kitam ng na. Ay, pare, jak pulos aklungan. Ay na, jak talaga maawatan na ita. Bakit? Ha? Nunanang ko nga ta. Ay na, amangan no, inong takaw. Bay among tapakutin, pare. Ay, naka-high heel, sakit naka-short pant, santo naka-jacket iti Levi's. Ang mga no, jay inutang na kin ni Nancy, adina pa'y napaybayada, naging gayta dahi ta insuot na. Ay na, bayamon ko na mo, pare. Apay ay, masikuran ka launay. Talaga kasta, gaputa bumakutin. Iso, maawata mo na. Binayada kami nun nga utang mo. Ay na. Ay, agyaman ako na lakay. Binayada, gapoy tipain ko kadagiti nakautangam. Ha? Ay na Marina, agbaliw ka mat kuman abakit. Bakit ka? Isuadi ka man utang nga utang? Ha? Kundi mo sang kadilaw dagiti gatang iti wagwag Gaputa awam mo dakes na. Di mo ayaan mo, analalagda ti tela dagiti daddo maawagwag. Ha? Wait! Isuadi mo kat katawaan ti wagwag bakit? Gaputa ang mga no ibagada kundi katawa ka iti wagwag. Idin to tawagwag mo natarupam! Anya? Ay na, pasensya kan. Abanjay, gapoy tinsawsawang ko kun ka iti kalabas. Awan anyaman na nana. Kat pakawan nakmat kuma. Nakaungutak laang kada kayo, isuan na songbatan kayo. Basol kumula ang balasang kaw. Gapotadyak amu idi titangtang aba. Ala, huston nana. Talaga akasta. Lipatan tanti na paspasamak iti kalabas. Ay, agyaman ak unay, Vanjay. Agyaman ak balasang kaw. Uwan nana. Kasta talaga tibiyag. Adda nga adda ti pagkamal yan. Wen nga road. Ay na, kababain pa yun timpakpakitak nga ugalik. Uray ko ma, no sanak abak. Baketak
Pay maangaraw. Bayan yun kunakmanan. Basta agbalbaliw kayon. Di yun pampanunutan ti kalabas. Tapno saan nga agsakit day ta ulo yo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.